everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang akong tuyo ni nga kasultihan ka na ko ni nasugdan na nako ang kipati kong kayubos kabaw din ikaw mo na buhat sa ingon mito takiri pa kayo ni nasugdan na magiting aw tapuso na lang nato ni iakis pagputol sa atong kasut. Wa ko mahinumdum nga dudabay Ernesto o Erning nga akong kikaila. Isipa usap nga wa kay kikaila nga Dines. Sakitaan ang paminahon dong eh. Sakit ko sa kinabuhi. Kay paminahon. Bago kong kinabuhi ni. Bago kong kalibutan. Tablar sa bago kong natao. Kay bago kong natao. Wa ko'y kikailang Ernesto Martin. Mga tanan ang utak ko. Unsa magyuya kong sa. Unsa may akong nabuhat ni mo nga ingon man ani kasakit. Kung kisakitan ka, mas kisakitan ko. Kung kipasakitan ka na ako, mas kang kipasakitan ko di mo. Kung nahiubos ka na ako, mas nahiubos ko di mo. Kung nung sabi nga ako nabuhat nga mao'y nakapatago sa kalikon sa tagos, kung nung sa tang tuha ka niya to, mas grabe ang timong manabuhat kay mao kini nakapagabok sa pundasyon o haligi ug mao nakapahugno sa atong kasuot. Honey? Han? Okay ran. Ayaw ka pala ka. Dong. Kung kaniat kang mangita na kong pagi aron dili magtako ang atong kayumsanay. Pero karon dili na ding. Dong. Dong. Please. Ayaw pagtuol. Dili ko padulog ko sa kakaway. Honey, husto na, Han! Panggawas na mo din Neng! Panggawas na mo! Panggawas na mo! Dali na, Ernesto. Huwag ka pa magkadungog, ha? Kaaway ka na sa kumbada! No! Dili! Dong down! Sige! Ako'y nagkasa! Pasaynukan ang taon ko! Andam na kong hulipan ng nahimo kong sa niya ni mo dong. Dili lang taon tamo abot na ni kay tanga palihog dong. Palihog na dong. Honey! Ernesto! Sana nga! Honey! Kapalit sa gate bay. Sood lang musbay. Salamat, Kuryo. Ning, dili ko mutuo nga dili ka makahimo. Likon ka, Ning. Mo kada ako nakita tiya nimo. Busa makahimo ka aron kapug nga nimo ang imong hunahuna. Nga dili magpunay hunahuna bahin ninyong tennis. Sorry kay bay ha. Mapel ko ning higayunan ninyo duha. Abi di mo bay. Luoy ko na tan-awin mo kanina. Happy talaga bulod sa tubangan Kirnel So, Dennis. nagatuguryo. Wa ka makautang o kabubuton ni Kirnel Dennis bay. Sa lakto pagkasulti, siya may nakautang kabubuton ni mo. Gusto na, Guryo! Saksi ko!
Dako kay kung buhi nga misaksi kung kapila ni mo luwasas kamatayon si Dennis. Ang gagaling mo mga agi sa atong operasyon. Dito ni mo gihatag ni Dennis. Siya mo imong gipaangkon sa imong mga agi hangtod nga bidako ang iyang ranggo. Siya mo'y way utang kumubuto ni Ma'am! Oh! Ernesto! Ernesto! Di ko gusto ang nganlan mo ingon ana ang tao nga sobra pa sa ko igsoon. Kasabot ka! Ernesto! Ernesto! Oh! Ernesto! Pa, Suot ka rin sa kwarto. sorry kayo, Guryo. May kaso, Bernard. May kaso. Pero, Day, Pasundot ka ni Papa Miguel. Ato aning. sorry kayo. Nakasabot ko ning. Pero paminawasag ko. Kinahanglan kontrolahon mo ang imong emosyon. Ang imong hunahuna o kaugalingon. Guryo, kung lagi kaso, Bernard. May kaso? Wadyo kaso? May kaso? Sus! Kuliros ng kuliro! Ilang gubat ang miyagi na mo. Ambot lang ng hadlo pa ko gubat. Pero may earning na mo gali masuko. Malupad din akong kinaon. Kanina! Tanawa na, buton ka ni tiyan ako. Karoon awa, yat-yat na. Oo. Vicky, Naay makaon diyan ang ko, Jake. arita magsulti sa sud, Vicky. Magkutubag ka. Oo. O, Makunching. sorry kayo siya mo nakita ganiya. Dako kay ko pagsalig kanimo Ernesto. Lingkod rin. Pa, Miguel, Magkugang katingalin ni akong itugad kanimo. Di ka ni balita sa Manila. Bahin sa suod mo kayong higala. si Colonel, Siya may gisaligan karon sa mga kalihukan sa taga Chief of Staff dinhi sa Central Visayas. Ha? Mituod na gid ko nga pinangga kay siya sa Chief of Staff. Misamot kalig-on ang taga Chief of Staff. Natural. Natural tungod kay mapunan man sila sa mga tao sa presidente o kita. Kitang taga National Defense. We will fight until the last drop of our blood. Andaman daan mong kukalingon. Magkasumpaki ka mo si Dini sa inyong mga baruganan. Magpagkamatay sila sa presidente. Ug labaw nang magpagkamatay kita sa konstitusyon. Naabot ko dahil sila sa maong punto. Gustong isayo ni Bernie ang ilang pagka-amigo ni Colonel. Hindi yun siya. Sukat, katubog kitang Bernie nga mihilak taon. Ang pagluwas sa kasuod sa ilang... Sa kasuod ilang dinis pa. Pero gipasakitan siya maayo. Lisod ang ulion, Makunching. Sa iyo, naging sing Colonel dinis ilang kasuod. Apat si Bernie ka, kanong siya kanya madawat nga ingon adto ang nahukmang dinis. Isultin lang yun ako ni mo ang tanan kong naibawan. Pulos tinuod ang tanan kong gitugan ni mo bahin sa sobra pa na ako sa igsoon. Bahin kang Dinis? Giluwas ko siya gikan sa usa ka dako kaing sindikato nga iyang gisudlan pa. Unsa? O gihukman na si Dinis nga ilang patyon. Dili sab ta makapasol ni Julie nga maingon sab anak kay iyang pana si Dennis. Siya ro, sa di siya makatimbang-timbang, no? Siya mismo ni bawo kung unsa kabilin mo ni Ernest Dinis. Kadali ko niya malimot. Nalimot siya sa diyang abusan ta si Dinis, doon sila kagalingon. Patay mo sa gali siya atong higayon na, kung pas Bernie. Kisa may gibangko ni Bernie, si Dinis gyapon. O bitaw, misutoy lang ranggo na, nahimo rin major. Wa ko mahibaw anak Guryo. Di kay kanaranang. Si Erning Sab ang nagdakop niya itong kaliwanag.
Pero sa balita, si Dennis mo'y nakadakop ni Kaliwanag. Unya, nakaikya si Kaliwanag ug si Dennis lang gihapon mao'y nakapatay ni Kaliwanag. Di na mao nang, di na mao, di ginamao. Si Ernie gihapon mo yung nagapatay niya itong katian ng Kaliwanag. Musod ako sa among kwarto, Makunching. Padayon lang. Excuse me. Si Dennis gihapon, di ba ko ni Ernie? Kaya gusto ba Ernie, nga ko man yung ranggo. Mamatay ka raghapon, Dennis. Mamatay ka raghapon. May patay kong mga kriminal. Nga wa ipaagis balaod tungod sa giila kung sobra pa si igsuon. Gusto lang unta ko nga dili siya maapil og mga binuang sa military, Pamigil. Oras kay mo siya puyakon. Masuko siya. Magkakaroon mo yung gituhuan nga dako kang babag siya mga plano. Labi na karon nga dako na siya grangko. O dili ka basta-basta lang. Usa na siya sa piniyalan ning diktadoryang pangagamanan. Pamigil. Pamigil, dili ko gustong maingon anas, Dennis. Kadaghan mo na buhat ang pagsanta niya. Pero alang niya, dako kang babag siya mga tinguha. Gawas lang kung mukuyog ka sa ilang panahon. Mamatay una ko, Pamigil. Alang ni Dennis, wa siya masayop siyang desisyon. Nga gipili niyang kuyugan ni panahon sa krisis sa panggagamhanan ni Marcos. Mao ang sama niya kulor. Mao ang pangandami na lang daan, Ernesto. Ikaw mo balibad yun og mulikay nga dili mo magkabagat. Apa si Dennis may mangitag daan og paagi nga magkabagat mo. Dili sobra pa sa igsuon kung dili usa ka mortal nga kaaway. Dili, Pamigil. Ikaw mo dili. Pero si Dennis may dawat nga iya kang kaaway. Dili ka na mahitabo. Ipanumpa na ko nga dili og dili gyud ka na mahitabo. Nahitabo na. Kay iya ka naging sa likway, Ernesto. Pamigil. What I'm about to tell you doesn't leave this room. Here, son. Here in this room. Kung sa akong istorya ni mo, palihog ka. Kinalang dili mo gawas din hining kwartuha. It's about Dennis o silang grupo. Dili ka na ganun niya kaila pa. May sulti nila. Unya kung maulian na si Dennis yung kusog, tawgon siyag ang pagbangon sa usa ka mangtas dinhi sa Visayas. Kinuoko. Nabisan gani sa pag-ampo pagsangpit sa imong gilito karon. Dili magsilbi. Usa makaling imo karong gipanulti pa? Kipagkasama nimo ko sa kapanuway si Dennis? Usaba si kademonyo sa imong pagtanaw? Unsay kahimtang karon sa nasod ug sa katawan. Mutuo ka ka nga ang tanang biktima sa panawdaog paminta o biktima sa mga abuso ni nasura. Wa mag-ampo nga matapos sa kining paminta. Pero ngano hangtod karon naa pa man siya nagpabiling gamhanang diktador sa Pilipinas. Ugma lubong na ni Ninoy. Code red ang pikas. Ingon man, code red sabta. Mangandam ta din eh. Duha-duhaan lang nga atol ugma sa lubong sa maong senador. Musiak ang civil war. Pamigil. Wa sab ipanagpin nga posible nga may attempt anytime today o ugma sa diktador. What? Yes. You mean assassination? Yes. Ni Marcos? Ni Marcos. Oh, that's impossible. Ang akong gituhuan nga ang sayo mo buhat, ana. Mao sila og dili nga mao'y sayo nung nagpatay. Anybody ning panahon na posibleng may target sa mga assassinations, Ernesto. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.